sini. Saya deh. Lentang dulu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, wa ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagariami, mga babayami si kawagama Islam, sulang-ulanguan o kesampaian dagudi mamamakindag sa giyang kaiya di itan o di ka pamagusay sa narakan wag yang kuto maano sala makalilintad na kapipi aginawa. Yang kaiman to mga gawi nag-iisu gawi asapolo apkuri sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Na miya kada-kadakal agyang kuto inaloy mga ulama nagu mga tutul agyang kai asapolo gawi na miya marani asaya puruk turun agyang kuto Lailatul Qadar. Ada mga hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam miyaka pemaana igira alagi daya mga gawi udi na igira alagi day 10 gawi apkuri ko bulan na Ramadan na inisugo yan na babanugan na pagayanan sa Lailatul Qadar sagyang kuto mga gansaro na mga gawi ginanso ika 20 agu isa 20 agu telo 20 agu 5 20 agu 7 agyang kanana 20 agu 7 na miyak kada-kadakal akaturo mga ulama asanap turo nagyang kuto Lailatul Qadar na padaro pa nagyang kuto ika 20 agu siyaw sagyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya pala tanu din na kebaya nagudi marumasay sa umani isar katanu na makapagamal at sagyang kai Lailatul Qadar. Yutu kabayatanu arautan tanu nagumatabutanu agyang kai Lailatul Qadar. Nasu mga ulama na pada sa ina ini pangandawiran igira manutua sutaw na pagayanan niyan nagudinian di bebanugan ng Lailatul Qadar na tigira na pada sa sunnah nagyang kuto kapalumpyo paman na palumpyo sutaw nagupadaro nagyang kuto pagusara sa kaniyan sa ikakamutan na padaro pa natin mga ulama agyang kuto di iskanian di purung o di natigitan waso mga bain na di iskanian di magarti sa tigo mga ulama agyang kuto kapalumpyo na ginan so kapigo agyang kuto manusia nagugyang kuto kapugusarian sa ikakamutan nagyang kuto mambu akapagarti nagyutusukan ditarian ko mga pipian ditar. Miya panutul mga pagariya apunutul nuwa Aisha radhiyallahu anha asukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira Amya kasuldag yang kaiya 10 gaw iyap kuri sa yang kaiya bulan na Ramadan na wagtasala bayna al-isha'ain yani bayna al-maghrib wal-isha nasukun sulabitan wa Muhammad na diiskan yan bipigo di mamaygus kaniyan sa giyang kuto paglatan o maghrib ang giyang kuto Aisha anda din ikaw maagyang kuto maghrib makatengkas sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nagugyang kutu ada penakaw magyang kutu asamba yang Aisyah na pigu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di iskanya disuti melumpiu. Nagupugusar sa ikakamutan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ando to para inunian to dinggel bakah na parad nutu sagi ang kutu di ini yang dikapagayani sagi ang kutu kagagawi alaylatul qadar. Namya kapia-pia mga pagarian. Pamanay gira sutaw na makariri paradu na katataguan sa kaniyan sa bebaya sagi ang kutu di ini yang dikanggalabaka sagi ang kutu ang mga galabak ang mga pipia. Ira manutuad na mapipikir ka amapia. Nagukamapian ada abon na kilagid ko kamapian sang kaya dunia agiyang kaya Lailatul Qadar. Na upama kubatan na di preparadui na miya kapia-pia mga pagariya. Sa preparadutan ron nagiyang kaya miya turu mga ulama akas suti ka pamaygu kanditar sama pia nagugiyang kuta kausar sa ikakamuta. So Ali radhiyallahu anhu na aya kadruyan miya panutulian asukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na diskanian dipigu sagiang kutwa pagletan o magribago su Aisyah si iko umanden na kagagawi sagiang kaiya sa pulugawi. Ay mana na umanden na kagagawi. Umanden to paman na mau maagyang kutwa pagletan o Aisyah pagletan o magribago su Aisyah na dipigu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa katawsi kong mga sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Hudhaifa na penutulan yan. May kasatigiyan na may nambayang ako sa kagagawi iya padakan ng sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagiyang ko to ang mga kagagawian sa iku bulan na Ramadan, sa iku ashrul awakhir. Natigo Hudhaifa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mipigo sa kaniyan. Naswatigiyan na sumiyalam besagiyang kutwa ig ay nipigo iyan na inipigo akan inusarakan na tigo Hudhaifa ay inipigo akan na mambusag yung kutwa paman na kile ako sa ikunabitan wa Muhammad amipigo sa kanyang sagyang kutwa ashrul awakhir sagyang kaya bulan na Ramadan. Nagina ng mga pagariya agus kanusa na mga bubayakan na pangilayan tanong nagupanabenaran tanong isa ka tanong na di tanong mambu di makasuti sa giyang kaiya paman na mga kagagaw iya aarapan no nagiyang kaiya kapturun o Lailatul Qadar. So mga ulama na padamiyat teruira nagi tanong dan tanong. At tigiran na upama ko so Muslim na di mariparadu nagudinian di pangilayan sa kiti masuti agiang kutuwa mapayagian na lebih at tigu mga ulama asuti niya nagiang kutuwa misusulon niya kauto. Upama ko pikilaitan upama siku Allah apaman na di tanu disuti agiang kaya mapayagitanu na sutin tanu nagudi tanu di magarti purung nagupugusar tanu sa ikakamutan kabaya tanu na malumpi agiang kaya paman na mga ginawa tanu sa ikumapayagun na lebih at tigo mga ulama amapya asu Muslim na aya tigo mga ulama amalumpiyo niya nagyang kutu amisusulan yan sa tigo mga ulama agyang kutu paman na mapayagian nagyutud na paman na pigus kanyan di iskanyan ni ditara sa mapia pugusara sa ikakamutan na sumambu at tigyan na sumasolan yan na kailangan nagyang kutu kapakatawbat yan si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Kailangan nagyang kutu kang belingan yan si iku Allahu subhanahu wa ta'ala na masuti niya nagyang kutu paman na mga dusa amat tatago sa nagyang kutu ginawa niyan. Kagiyat yung mga ulama adi ko kumplito agyang kuto
dika purung agi ang kotua manusia apaman na ayabu purungan niya nagi ang kotua mapayagian adi niya nakapurungan nagi ang kotua misusulan niya. Tigo mga ulama giyang kotua dika purungi utaus iku mapayagian na paman na mabibinasabu agi ang kotua isusulan niyan na daaban yan nung nakakwa amapya. Sa ina ng mga pagarya. Upama ko di itano di puro di itano di itano di pipi o di na pipi antano so mapaya gitano na lebih mapaya aya purungan tano nagu aya lumpi untano nagyang kutua paman na mga dusa tano nagugyang kutua kapakataubat tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya adang panamalalambas sa giyang kaya bulan na Ramadan. Na upama ko yan kaya may puson na dakaw na makapanaguntaman na pakalipatin ka. Ay man tuwa pa man na panabnarin ka na yan kaya malalambu na mga gawin. Yan kaya malalambu na mga gawin na mapakay asaya agyang kutuwa katuro na agyang kutuwa Laylatul Qadr. Na panabnar ka pagarya. Dingkad pa man na pikira kagi pa man na dakaw makapanabnar na naki pa man na dia kaya lambu na dia kurun na mambu manabna di makapagarya. Kelugi ka pagarya nagu ilang aging kutua paman na lagi duto. Api yang may tubo oras sa paman na reo takasag yang kaya bulan na Ramadan na panabnar kaun. Giyang kutuba paman na giyang kutua dang kaun nakapanaguntaman na bawi ang kasag yang kaya malalambu. Bawi ang kasag yang kaya malalambu. Nagugyang kaya malalambuon nagi paman na makalalabi sa giyang kutua paman na mga gawi sa giyang kaya bulan na Ramadan. Di makalalabi sa giyang kaya paman na bulan na Ramadan. Giyang kaya Laylatul Qadr mga pagarya na inutano saya di panabnar. Inutano saya dinggalabak sa mga galabak ang mga pipiya na sabab pa din sa giyang kutua kala iyan ibalas. Miya panutulo malik mataan ko na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyaki ilayro nagyang kutwa umur o mga tawa miyaw na antano. Ginan sumiyangaw na apagtaw. Na piyaki ilay si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutu miya pamagumuriran. Aswallahu subhanahu wa ta'ala na sumiyang biyangaw na antano ang mga pagtaw na aya inibigay niyang kiran na ukuran na niya makalayalay at sira ni mga umura. Lagi din na paman na Nuh alayhi salam mariyo to pamaamag sangibu ragun agi ang kotwa umurian. Sangibu ragun agi ang kotwa umurian. Na lagi dia naman muna mga pagataw lagi do paman na kaum Musa alayhi salam. Paman na miya makatatas sira ni kapagumur nagu malayat sira ni kapagumur kapketong kira nagyang kutua di makapagumur sa luga to sengibu nagu paman na gyang kutua paman na kalawan ng penutup ayuto yung miya panutul Allahu a'lam way. Nah sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukile niyan sa gyang kutua umur umyangaw na antan wa mga pagtaw Pakaannahu taqasara a'mara ummati na kituan sa kanyan sa giyang kaiya mapagumura giyang kaiya umat yan kauto kituan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na upama ko ilagi naman mo sumapagumurtano o di na umurtano ang mga umat o nabi sa giyang kutuan miyangaw na antano na miya kayo ito paman na may tuatan to paman na mapagumura giyang kaiya umat yan
Agi paman au bangka dina pelagi na gyang ka iya 60 pagalitan 60 agusi ko 70 sa gyang ko to miya ka pagumur sa paman naga gyang ko to gatusan na paman na miya ka itu agi ko to umur tanu. Tigu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agian ka iya ummata kana tigian nami itu agian kutu mapagumurian na bebeden nandiran na rautan agian kutu mga amal mga pipiya amia pamagamal agian kutu miyauna mga umat sabab sa agian kutu sabab sa agian kutu katasiran imang umur na ayako na ini bagairun wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang ka iya Laylatul Qadr, yang ka iya kagagaw untuk kan aayamambu bilangan yan nagyang kutua khairum min alfi shahr na tumuadigyan kutua 1,000 bulan-ulan. Sa sitano pakauriya mga pagari agyang ka iya di itano di kapamagusay sa agyang ka iya miya panutul umujahid. Amatang ko na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namiya aluinian agyang kutua sakata wa mama benutul na yung nabitan wa Muhammad adina sakata wa mama apad sa agyang kutua Bani Israel buhat anayaw Israel labisa sila alfa shahr na agyang kutua sakata wa mama na ayaping gilabakyan nagu ayam ya pasadian akamapianian na siulut yan agyang kutu litar na paras ikukat tidawa sa miya ka 1,000 ulan-ulan. Auto. Paman agyang kutu sumiya ka 1,000 ulan-ulan na ayabu agalbak agyang ka iya sakatawa mama padakumbaw at Israel na agyang kutu paman na kapikit tidawa. Nasunyun di ka panutulaw Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini kamamasawto mga Muslim sa mga sahaba radiyallahu anhu. Namin iturun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa surah. Ainaluyo wallahu subhanahu wa ta'ala nagupitur wallah Laylatul Qadri khairum min alfi shahr. Yang kai gawi iya untungan na Laylatul Qadr na tumuman adigyang kutuwa 1,000 ulan-ulan. Allahu Akbar. Paman na ubatan din napakapuntaga agyang kutuwa mamas ikubanu Israel na paman na 1,000 ulan-ulan nasusulot niya nagyang kuto anitar na paras ikukat tidawa dadno tumabelag sa lawasyan yuto ni miyan ditarian adigyang kaiya paman na ini bagay sa gyang kaiya ummat apya katya ummatu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na satima na kagagawin na tumupan na digyang kuto mapagamal o di na miya pagamal agyang kuto mama na mga pagariyay panguyatan waya sa satima na iya kagagawi iya maapad sa giyang ka iya mga kagagawi isi kubulan na Ramadan ay nauna di tanwag iniilangan inauna man na benaratan saya inaunang galabag tanong sa mga galabag ang mga pipiya ukuran na iya amala o pa ma kumibilangon sa mga ginawa tanong na dead na lawan yan akapagunto mga pagari dead na lawan yan nakagi miya sigurado miya tak pagi yang kutu akamapian nagugalbak amapia miyang galabakatan nama makut tanu di tanu di bukal di tanu di pangilayan saukit imibilang tanu sa giyang kutu mga tawa di marumasay sa giyang kaya mga kagagawi si kubulan na Ramadan wanto na kapasangan nakapagariya ama paparoron suginawang ka agalbak amapia na yan ka agalbak ka mapasang ka kukabatiya sa Quran na batiya ka sa Quran mapasang kay ka panambuyang kung mga kagagawin na panambuyang ka kung mga kagagawin mapasang kay ka pangungupan ka suportaan na kagiyang kuto at tamuk ka sa giyang kuto kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala sa din sa kabay ka nagurong ka na mapaparwagal baka mapiyan na ayang kapakandakala waya kapaparong ka nagyang kutua ka tadin-tadim si iku Allah subhanahu wa ta'ala anta kasi ka mapaparo sa giyang kutua pangani si iku Allah pakandag lang ka giyang kutua pangani ayang mga na ini na asara damay lang
naguarga nakagiang ko tua oras amata tagu sagiang kaya malalambas iku bulan na Ramadan sa usar nakakukang galba ka mapian na usaran ko na pagarian. Nagyang ko tuba ini kam sa o mga sahabo Nabi Tanwa Muhammad na minit turo nagyang ko to Laylatul Qadri khairun min alfi shahr nagyang ko to surah apa man na suratu Al-Qadr asu Laylatul Qadr na tumu adigyan ko to asang libu ulan-ulan. Tigagyang ko to mala imama asuan nakai at tigyan nagyang ko to mapanggalbak agyang ko to tao. Nagyang ko to mapanggalbak ko tao sa agyang ko to kagagaw iya Laylatul Qadr na tumu adigyan ko to mapanggalbak o di namiyang galbak agyang ko to miyang ngaunan tanwa mga tao sa agyang ko to kiyang galbak kayra na kumapya sa agyang ko to miyakasang gibulan. So Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayat na kataruya na tigyan na man qama laylatal qadra imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sataw amanambayang sa iku laylatul qadr sa paratian ng araparapian sa giyang kutwa balas amala na rilaan sa kanya wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa miyangay pusam yang andudusan yan mga pagariya. Pagning tanong si Allah subhanahu wa ta'ala may bilang tanong sa giyang kutwa mga tao makapanggalabag sa mga pipya makapanambayang sa giyang kutwa agawi yautong naginan sa Laylatul Qadr. Allahumma ja'alna mimman qama Laylatul Qadra imanan wa ihtisaba. Ya Allah, rilay kami kasi ko mga dusami tarimang kaso mga amalam ya mga pipya siya tanong ito managyan ka iya kaya pamagusay tanong pagning usrik wallahu subhanahu wa ta'ala adnab kekuatan runan dawan di tanong dimi panguyad si ko mga ginawa tanong. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.